Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi ikinatong tanan no, kumusta? Adlaw dahil karong Berlis na pizza 5 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. Karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Jenery Cabidat. Kung dili pa rin, no, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod ang inyong tramahan, no. Salamat kayo sa pagsubaybay, mga ka-followers, no, mga ka-listeners, no. Kung sa tanan nga nagsunod ang inyong tramahan, no, salamat kayo. O karon sa sumpay ng sukilanon nga sinuwat ni Jenery Cabidad. Part 11 na ta, no, mga ka-followers, no. Part 11 na ta. Matagsaw sa ano. Kung iba na naandyan sa puso. Ay! Unsa man to? Oh! Oh! Mura mag... gibato ang bay? Ay! Aray! Unsa man to biyagtik sa kong agtang? Oh! Dugo! Alisa? Nagdugo nga akong agtang! Ano sa mga? Nagdugo! Nagdugo yung mga agtang. Kuan! Nga naman na. Kalita nga doon ay may hagtik sa sala niya. Ako taning susihon. Pero may hagtik naman sa kong Si Kuya Hans bang napasakit ni mo? Dili man. Tuwa naman siya sa iyang kwarto si Kuya Hans Timo. Dali. Atong tanawon ng samat si mong Muna mag... Doon ay may bato sa bahay, Kent. unsa. Alisa! Dali. Adto ta sa sala. Tabalan ko ng agtang ni mo. Pero gitawag ko ni Hans. Alisa! Ay, man ang bayana. Di man mo tubag. Unsa man ka? Ika nagbatos bintana! Alisa! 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 Hayan man ka! Diyan ako sa sala, Sir Hans. Pasagin siya yung siksinggit ayesa. Bahala na siya. Pero isog man kaayo. Oh, aron ingon nga dili siyang nakasaan nimo. Alisa! Dili pa siya makatiman nimo kuya. Kay mas samad siya sa agtang. Diyon sa man nimo siya. Sige unsa. Wala na akong sa ang bayana. Dilagi si Hans sa milhabay og bato na ko, Kent. May mitirador sa bay. Oh, daan pa ko. Bala sa tirador gyud nakaigo sa kong oh. Panuway. Hoy! Kinsa ka naman to, ha? Unsa mga? Hapusin ka, ha? Kent, ayaw ikaw papusil, ha? Saman! Hapusin ka ba? Ha? Ah! Hoy! Ayaw magdagan! Panuway ka! Ah! Kent! Kent, balik diri, oy! Pasagin siya! Kasi pasagdan! Pasagdan ni mo nga makapusil ang imong igsuon! Hans, naon sa maning taon ka? Bibi, ako siya gawson! Pasag na ilagi siya! Sir Hans, boy, iko! Sakit na, ha? Mayroong ganay kong pasagdi si Kent. Pasagdi siya! Dili mahimo! Doon na siya pistola! Dili ko gusto nga mapahiso siya! Kung wakay pakabana si mong mangod, ako doon na! Ken! Ken! Ganong pinangga man ganda na si Kent. Ay! Hans! Hans, kinalamadan na to sa ospital si Kent! Kara, ayaw paghilak. Ikaw man ang nakug sa bayaba si Kent. Ako lagi, pero gisakitan man siya maayo. Dadon ko siya sa doktor. Kent! Kent! Ganong pinangga man ni Kara si Kent. Kent! Kent, hain man ka! Kent! Ay, sa... Kent! Gusto mo ka dinis mo noon sa kahoy. Nadiguro lang ko. Way kauban ang mitirador sa bahay.
Unsa? May nakitaan ka, ka? Oh, may tao nga may tirador sa bahay. Unsa? Sigurado ka? Oh, nasundan ko siya ganina, dini. Unsa? Mao na, pero murag, nakalayat na siya skoral. Kinsa makatong tawhana? Ambot lang. Pero basin og kaaway to ni Kuya Hans sa una. Unsa? Doon ikundras kay Hans ni mo? Oh, doon na. Pero, dugay-dugay naman sila nga. Wa magkakita. Kent, mamalik na rin sa bahay. Sige Oh. na. Sige. Huwag magkisulti ko ni Kuya Hans. Wa na ko'y kaaway ni Dapita, Kent. Kung wala kay kaaway ng dapita, Kuya Hans, nganong isog man kayong miso din ang taong nagbuak sa kumbitana, ha? Nahangtod si Aisa, gitrador pa. Sa makasultihan, wa na ko'y kaaway ni Dapita. Wa na. Sa ato pa, doon na gini kay kaaway din sa una. Laon ng gabi, dili na ta maglalis pa na ang maong tao. Ugma, palig-uni ang paril sa may gate, aron dili na makasaka ang tao, Kent. Kuya Hans, kinahanglan mo sulti ka kung doon na kay kaaway. Aron ato ning mapa-imbestigar, ugma. Sa makasultihan, Kent, wa lang iko'y kaaway. Kautan tingali nga may anhi din, Nasuko nga ato yung gipuyan. Kung kawatan siya, mga watragyod siya, dili sila mamato. O baka manirador. Lain man ako pagsabot siyang gibuhat. Kay unsam di ang pagsabot nimo sa iyang gibuhat, ha, Aisa? Nasuko siya. Og doon na siya nasuko ang tao nga ni Asasod. Ug dili may tabo nga ako ang kaaway sa mong tao. Kaya ako'y kailang silingan din, O mga tao nga nagpuyo sa gawas ini atong yuta sa pangpang, kuya. Wa lagi ko'y kaaway ni Dapita. Wa! Kent, sigurado ka nga doon ikontras kay Hans ni Maning Dapita? Oh, doon na. Kinsa man sad? May nakagusto kang kara nga taga dinhi. O gisong ni Kuya Hans silang bahay. Oh, ha? Uy, sa ato pa. Ingon anak day ka abubuhuan si Sir Hans? Oh, mo na pirmi ang ilang awayan ni Kara sa una. Ang iyang pagkasiloso. Unsa? Katuog na, magpa-doktor taog ba? Dili na kinahanglan. Ay, gamay raman sa ning samad sa kung o. Ay isa dili mahimo. Kinahanglan magpa-doktor ka. Aisa! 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 Hans, nangita ka ni Ayasa? Oh, wa ka kabantay niya din sa gawas? Base nanlakaw sila si Kent. Wa man nasakinan ni Kent sa parkinganan ninyo. Unsa? Gidala ni Kent sa Aisa? Wa man ka din ni si Ayasa. Nganong dili man sad nimo tawgan? Tawag si Kent. Pangutan akon hain sa Aisa. Maayo ra gyud nga napahiling na to sa doktor ang imong samad. Kay bisan gamay ra ni pero lawa man ni kini. Da, layo rin tinai, uy. Oh. Nanawag ba si Clea? Basin, tuwa na sila sa inyo. Hello. Kent, hi din si Ayasa. Nagita si Hans niya. Ingna si Kuya Hans nga akong ipadoktor. Kay law ang samad sa o. Padaw ni diha. Bye. Gipadoktor man ko na niya si Ayasa, nya padong na sila dinhi. Ngano di ay Hans? Unsa din ay tabo? Ngano gipadoktor man ni Kent si Ayasa? Oh, Hans, unsa nang naa sa yuta? Dugo. Hala, may samdan din ni Hans. Dagan rin to sa dugo dinhi. Hans, kano ni? Manghadlok sab siya. Ha? Kinsa ang manghadlok, Hans? Kinsa? Ay da, among silingang way buot. May nakaaway ka nga silingan? Wara na Sakpan akong tawhanay. Patay mo rin ako ba? Hans, ikaw pa gid ang nagbuot nga anhi din si Ayasa? Dako siya utang nako. Busa, iya kinagsibisyuhan. Okay. Mayo kinaklaro na kinako. Dili si Kent ang nagbuot nga ni adini si Ayasa. Pero makalakot lang una-unaon. Nga si Kent pagid ang concern kaayo ni Ayasa. Kent, kato bang gipang bubuhuan ni Hans? Nakaila ka niya? Wa. Si Kara nang misumbong na ko bahay nini. Unsa? Ako ang sumbungan na ni Kara sa iyang mga problema ka, Kuya Hans.
Ang sama na imong magwang. Sobra naman kaayo siya kaabubuan. Ngano naman sa day, Kara? Laliman ka. Gisong si Edward sa ila. Pagkahibaw ni ini nga nanguyab si Edward nako sa daan. Unsa? Kent, igihan naman kaayo si Kuya Hans nimo. Unya. Nagbasol ba ka nga siya imong gisugot? Oh, uwa man noon. Mahal ko niya. Mga ingon siya ni anak kaabubuan. Abubuhuan gid kaayo sa Sir Hans. Way kabutangan sa iyang pagkaabubuan. Sobra. Nahangtod ako. Iyang silusan. Ha? Ikaw? Igsuon mo niya. Mga bubuhos yan ni mo? Oh. Dili masabot ang utok usahin, Kuya Hans. Oh? Ingon pa nila. Kana mga abubuhan, wa ni pilion. Mo tingali nga. Gikuha sa Ginoo si Kara gikan niya. Ha? Ikong buhi pa siya karon. Oh, Ken. Nga namisiga man imong mata. ayusa. Karon naman di umaabot ni Sabado ang ilang kasalunta ni Kuya. Ug Kara. Unsa? Kara, mahal. Kung buhi ka pa karon, malipayon na unta kita ng handam sa atong kasal. Pero wala ka. Gipatay ka sa salbahis ka, Ayesa. Ayala, naunsa man ang suod sa bahay. Uy, si Hans man ang mura og ng hagis. Gaw. Oh. Magpalayo na tayo din sa ila, oy. Dito na tayo sa kinana. Kaya may nanghagi silang kinton. Si Hans na uy, nasuko og maayo. Samot. Kinala magpalayo na tayo din, eh. Kaya mapiksa nyo tayo siyang kasuko. Sangon lang. Uy, Nana sila si Kento kay Yasa. Ayasa. Miga? Oh. Anong naglantaw man mo sa bay? Mauron among gilantaw. Kay na yung hagis sa suod. Unsa? Oh. Uy, si Sir Hans man ron! Maugid. Ayesa! James! Claire! Nga naman si Ayesa? Karon, muro iyang gidagan. Si Hans ng hagis. Dili. Ayesa! Ayaw ba doon ni Kuya Hans? Ayesa! di lang tayo magbutabang ug-amam ni Hans, gaw. Ano mo tabang man ta? Ha, maigo pa lang tas mga nanglupad ng mga butang. Bahalag magpatay sila basta mabuhi lang si Kent. Saon lang yun. Bahala sila, uy. Sir Hans! Sir Hans, abli ang puntahan! Sir Hans! Sir Hans, abli ang puntahan! Sir Hans! Ayesa! Palayo diya sa puntahan! Pero Kent, si Kuya Hans di mo! Basta siya buhaton diha sa sud! Nagpahungaw na siya siyang kagool. Nakabati ka. Emosyonal na kayo si Kuya Hans. Dili maayo ang magkita kaniya. Pero... Pamati na ako. Ayaw una pa doon ni Kuya Hans gikan karon. Hangtod sa Sabado. Unsa? Klaro kayo nga ang umaabot ng kasal di Kara ang kagulan ni Kuya Hans. Mga iyan lang ipahungaw sa mga butang ang iyang kaguol. Pero, Kent, basi madaot siya, Ana. Awa pa na maayo yung tiil. Ayesa! Oh, itawag ko niya. Ako lang si Tubagkon. Dili ka mahimong upadool niya, Ayesa. Kay ikaw ang iyang gibasol sa kamatayon ni Kara. Ayesa! Ayesa, tubaga. Kent. Lakaw sa rooftop. Adto dito paghuwat ako. Dali. Ayesa! Masuko niya na siya samot ko, dili ko maduol niya. Bahala nang masuko siya. Ako nang bahala niya. Lakaw na! Sa karastaas. Sa rooftop. Kaya maglisulog sa kas Kuya Hans dito.
Oh, oh, sige. Ano? Kasala din ni Hans ang kara karong Sabado. Mauday nga nag-wild si Sir Hans. Kaya nag-goal na siya nga kasalan nila sa sunod Sabado. Hindi na lang wala akong magpaapupa niya. Kay basin og mapunaning samad sa kong o. Ayesa! Ano ikaw may musod? Hay sa Ayesa! Usaw man mo sa Ayesa, Kuya Hans. Ako sa katabang! Wa ka magkatagal og sweldo niya. Busa dili mo siya katabang. Kung dili imong ulipon. Ayaw na pagrason, Kent. Pasuda din sa Ayesa! Ako masudlon? Aron imong pasakitan? Wa kay labot kung unsaon ako sa Ayesa! May labot ko, Kuya. Tungkol kitao si Ayesa, dili ko gustong makasaka ka. Ayaw pag minaot, Kent! Unsay? Nahibaw ko nga gusto kang mahanaw ko sa imong kinabuhi. Aron masulo ni mo ang atong katigayunan! Naunsa man taong ka, Kuya? Ha? Bisan naunsa na lang masuot sa mga utok? Ako? Gustong musulo sa katigayunan sa atong mga ginikanan? Kuya, dili ko inaanak kalaog. Ayaw lang ta! Mahimo ba, Kuya? Gitahod ta ka nga akong maguwang. Busa tahuras ang kong imong manghod. Gabang respeto lang, Kuya. Dili ko bogo ka dili makasabot sa imong mga lihok, Kent! Kung subok ang kuno ng mga butang nga akong gimahal! Unsa? Nagtuo ka? Nawa ko may bawang nga nakagusto ka ni Kara! Unsa? Di ikaw di mo mailakit! Gusto mong ilogon gikan ako sa Kara! Mga gusto sab kang magpabilid niya! Kuya, ayaw pa sa mutang kalabad siya mong uuwi pinagi sa pagunahuna ng mga sitwasyon nga dili maayo. Huwag kang diliman, ha? Nga mga may tinuod? Tanan ako mga butang nga magustuhan. Naasap ka! Magpapalit ka! Si Papa nagbuo sa tanan, Kuya. Siya ang upalit ako sa unsa may naani mo. Kay gusto siya nga kung unsay naani mo naasab ko. Ano lang ako pagpamakak? Hangtod si Kara, gusto sa mong kuhaon, gikan ako! Dili na tinuod, Kuya. Basta din tinuod! Misulti si Kara nako! Misulti ka niya nga nakagusto ka niya! Unsa? Ano mo kuyog migod ka ng Kent kung nagdahon kag laag? Maikog pa sa buko niya. Imo ba siyang manghod? Kinahanglan mo balibad ka! Ang king tanaw sa mga tao nga, nakailan nato nga makita mo nagkuyog. Wam sa pidaot ang gibuhat. O sa magisulti ni Kent mo? Ganahan siya na ako. Ganahan ka ni Kara, di ba? May mo magdili na ng tanong ito isgutan ang nangagi ko, Hans. Ha? Tubag ako! Tinuod ba nga ganahan sa ka ni Kara? Na nakagusto ka niya? Oh! Tinuod nga nagkagusto ko ni Kara ko, Hans. Tinuod ka di ay. Una kong gimahal si Kara kanimo, Kuya. Wa ang magkaila si Kara. Mahal ko na siya kay suod ni Higala. Traitor ka, Kent. Traitor ba na ang tawag ni mo, anak? Sa tao nga igo lang ng mahal? Ha? Pero gipatay ko ang mong pagbati sa diyang ikaw ang gipilit ni Kara. Baselo ako, Kent. Pero ang imong maguwang ang akong gusto. Nanguyod si Kuya Hans, di mo? Oh, Kent. Og nagplano na ko nga ako na siyang sugton. Ay lang kayo ubos na ako, Kent, ha? Oo, kara ka raw eh. Ang importante nga, dito ra sa kasakong magbuwang mapunta. Salamat ka nakasabot ka. Kara, panggaalan si Kuya Hans, ha? Gidawat ko sa dakong kasayon ang akong kapakyasan kang Kara. Tungod kay ikaw ang iyang gipili, Kuya. Silang nahibaw ko, nga dili ako ang iyang gimahal. Ako nang gunahuna nga sama sa igsuon si Kara. Oh. Kuya, wa ko'y daotang hunahuna ni mo bisan kamay. Naaran ni mo, kung dili ka mutuon ako. Basta ako, tinuod ang akong pagtahod ni mo. O gusto ko mutabang ni mo aron mahupay ang imong gibating kaguol karon. Panay asa na isa? Dili, Kuya. Gusto mo kakamutabang ako, di ba? Parang di man mo panhayo sa isa. Tungkol kinahibaw ko nga pasakitan nga ni mo siya. O giunsa man mo pagsiguro nga pasakitan ko sa isa. Tungkol kinasuko ka niya! O nibaw ko naglagot ka karon kay kasal na untat ninyo ni Kara karong Sabado. Husto ka! Naglagot kong nagunahuna.
Tungod kay kasalan na mo ni Kara karong Sabado. Kanang kahisang na kayon. Pero huwag kayo nahunan ng pasakitan siya. Kuya, pakita una ko na mukalma ka. Ug akong padaulong pagbalik ni mo sa Iyesa. Hain ka sa isa. Tuwas Rostaf. Pero ayaw pa ko nung nagsaka dito. Gawas! Bungol ka! Gawas na! Palihog lang, kuya. Ayaw na panghagis. Daw, doon na sila tanan sa ibabaw. Magsugod na ta. Ipauna lang ang akong mga kauban. Ingna si Direk. Magpauwahi lang ko. Ingna ha? Uy, Ken! Uy! Ay, pangilamputan ng dili mo, ha? Ayaw taon, day! Taon, sus! Kaya biyag uwan yung bihan na, uy! Naunsa naman ka sila sa upos. Nahilong man. Uwa na sa mga hagis, Sir Hans. Uwa baka sila magbuno si Kent, no? Unsa na nahitabo ni Hans, Mika? Oh, oy. Miga Claire, ikaw mangguday na. Nganon ni anong kas rooftop? Gipatago ko ni Kent ini. Gisapot si Sir Hans karon good. Nganon gisapot man sad siya? Aw, doon na kitingali nakapasapot niya. Posible nga nag-uol ni nga. Kasal na lang ni Kara karang umaabot nga Sabado. Alo, tuod no. Nakapalit na ba kong regalo para silang kasal? Mao ba? Ay, ano ko na, no? Aw, ako na lang to ihatag ni mo. Ayasa. Ha? Nganong imo maning ihatag na ako? Nga imo maning gipalit para ni Kara? Atay naman si Kara. Unya ikaw may gipuling ni Hans ni Kara. Mao nga, ikaw ang angayan akong hatagan sa kong regalo para unta ni Kara. Ay, ayaw lang, uy. Ngano mo balibad man ka? Amiga naman ka hata. Mika. So, kay amiga naman ta, ayaw balibari nga akong regalo. May ubos ko ni mo, ano? Pero, Please, Ayasa, please. Dawatan ni. sige, good. Ay, salamat. Ako pa ni mo, no? Maningkamot ka nga mabalhin diha ni mo ang pagmahal ni Hans kang Kara. Unsa? Swerte kaayo ka kung ikaw ang madayo ni Hans. Kay dato na sila. Dili mahitabong mahalon ko ni Sir Hans. Una, pobre ko. Ikaduha, mo'y labing bugat nga rason. Mao nga akong iyang gibastos kamatayon ni Anhing Kara. Maugan nga maningkamot ka nga magustuhan ka niya. Aron mawa ang iyang kasuko ug di na siya mangisog nimo. Ay, tuod ay pa, mangutan ako. Unsa magyay ipangsugo ni Hans nimo? Gusto man siya nga maparihas ko ni Kara. Parihas ko ni Kara nga mulaba, muluto, muatiman, mulihok. Mao ba? Ay, sayo na kay na. Tabangan ta ka. Ha? Tabangan ta ka nga mahimo kang sama kang Kara. Pero, ato na yung sikreto ha. Ayaw sultihin si Ken sa tong sapot. Sige. Niyan akong number ha. I-text lang niya imong cellphone number. Ini nga number. Ha? Sige. Okay. Mubalag sa ko sa akong trabaho, Ayasa. Good luck. Ayaw gud pag-surrender kang Hans ha. Kay luoy kaayon siya. Mura siya og bata nga nawagtangan og duwaan. Busa kinahanglang mahibalik niya ang duwaan. Okay? Sige, bye! Buotan mo sa tenis, Mika Claire. Pero, ang nahilon ka si Kent o si Hans. Salamat nga may kalma na si Kuya Hans. Mayon ta kung madawat na ni Kuya Hans nga wa na gyud si Kara. Ug dili na niya pasakitan si Ayesa. Kent? Oy.
Naunsa naman ni si Sir Hans? May kalma na siya. Ay, salamat. Habi na akong nag-wild paghihapon. Ganun na naog ka. Nagsusi lang ko ni Sir Hans. Lain mo ko nang nasuod sa kong Nahadlo ko nga, base na niya makunahon na sig dautan ba? Nahadlo ka nga maghikog siya. Oh, dili sa tingali siya maghikog, no? Mabaw na doon siya utok. Kung maghikog pa siya. Ikaw sad ba? Harsh ra sad kay ka. Ayaw sad ing naanak sa Kuya Hans ni mo, uy. Pahiyom ka. Ha? Baliwha na gud nimo ang mga panghitabo karon. Kuan? Kanang... dili man sa ingon nga baliwa. Dili lang ko magpadasa akong kahadlok ni Sir Hans. Kay nahibaw man sa gyud ko nga buutan na siya. Way buoton sa taong abubuan o gigihan. Ha? Basi nang hagi siya kay gigutom na. Unsa na sabi arong orasa? Uy, hala. Wa man din naman ni hapon og mamaho imong Kuya Hans. Pasagdi siya mangayo. Dili mahimo, uy. Kinahanglan makakaon si Sir Hans aron dili siya maburyong. Unsaon na ako pagpugong sa isa eh. Di ko gusto ng magpaduol sa kanunay kang Kuya Hans nga sama kang Kara. Kent? Seryoso lagi kayo ng Kuya Hans ni mo? Seryoso yun na, Kara. Busa ikaw, ayaw di paduolan niya kung doon na siya buhaton din sa bahay. Architect mo na siya, no? Oo. Mao nga busy na siya kanunay. Kara? Mahal? Mahal? Mahal ang gusto niya nga among tawganay. Mahal. Gisugot na gano'n ni mo si Kuya Hans. Oo. Mahal? Na, mahal. Si Kara lang ang mahimo na kong ihatag ang Kuya Hans. Dili na akong musugod nga hangtod si Ayesa. Ang kunon pa niya. Gisalig ko na si Kara kang Kuya Hans sa unang panahon. Pero wa niya kini maampingig maayo. Ginoo. Ihatag na lang na ako si Ayesa. Please. Ra! Ken, itawan na ka na direct. Nagsugod ako ng shooting. Ikaw na lang ang kuwang. Ha? Oo, sige. Musunod ako karon. Ako'y kahilom sa sud sa kwarto ni Sir Hans. Ang ako lang kun inig-abi sa pultahan. Sugaton niya akong labay og butang. Husto. Mananghilag tangdaan. Sir Hans? Sir? Okay na ka di sa sod? Sir Hans, musod ko ha. Ayaw bi akong labay ha, kay naggabi ako pagkaon ni mo. Imo na ni panihapon o pamahaw karon. Wa man matubag. Ako'y, noon sa magkano siya di sa sod, no? Sir, musod ko ha. Sir? Hala, wa mo gini siya matubag. Ako'y, ito naman kitingali na hitabuin niya. Sir? Uy. Kagubot ba din sa sod? Nagkikita naman din na siya. Nag-atubang sa pungpong. Uy, kadagan ko din bildo. Ang lamisitang bildo madain imong gibuak. Maayo kay naapilamisang gamay nga kahoy. Ano na lang ako ibuta ang pagkaon. Sir, niara sa lamisa ang tray sa imong panihapon o pamahaw, ha? Gawas na. Oo, sir. Tawagan lang ko kung gusto na ka nga akong limpyuhan ng imong kwarto. O niya,
At kaon na. Kay mo samot niya kagaluyaan ako dili ka mong kaon. Makapraning na ba ng kuwang tas kaon? Gawas na. Ingon bitaw ko nga magawas ko. Ay, salamat nga. May kalma na siya gamay. Ngayon nasandig mo ka diha, sa pultahan sa kwarto ni Kuya Hans. Gipasakitan sa ba kaniya? Iyaram kong gipagawas. Ganun, mura magkakahilakon. Wala ni uy. Naloy lang ko ni Kuya Hans ni mo. Dili ka angay maluoy niya. Kaya iya ang pasakitan. Sir Ken! Nana! Ayaw pa apo pa ni Kuya Hans, ha? Mutabaho una ko. Unsa makay naaso na una ni Hans karon no? Ang kasal gitingaling nila ni Kara karong Sabado. Okay, cut. Ay, thank you, Direk. Ew. Kasakit na sa akong tiil, Kent. Hey, naunsa ka? Ilo mo na kaayo ka. Iyan lang ko tagda. Doon na lang ko'y gunahon na. Ex ko nimo. Ug nakaila na kaayo ko nimo. May problema ka, di ba? Wa kay katabang sa akong problema. Manugutong wa. Nag-uol ka sa batasan sa imong Kuya Hans, di ba? Nausab na gud siya. Wa na siya magunahon na ugma. Tungod kay nawa na ang babae nga iyang gimahal. Normal ra na. Lahi gud siya. Kay ang uban, kung mamatian, mudawat man dayon. Pero siya, Tungod kay in love siya ni Kara. Ug usaray sulbad anak Kent. unsa man. Ang makatambal sa gugma, gugma ra sad. Unsay but nung ipasabot. Kung ma-in love og balik sa laing babae si Hans, mabalik ra siya sa normal, Kent. Oh. Busa, paninguha ang ma-in love si Hans kang Ayasa. Dili. Ha? Unsay dili, Kent? Dili ko musugot nga ma-inlove si Kuya Hans kang Esa. O gano'n dili man ka musugod. Mora na ang bugtong paagi nga mabalik sa normal ang imong makuwang. Si Ayasa lang. Basta. Dili ko musugot nga ma-inlove siya ni Esa. Wa ko makauyon sa gipanulti ni Kent. Ano gutong dili man siya gusto nga ma-in love si Hans kang Ayasa. James! James, tubig! Saan ka? Kalit nagkalukot ng dagdag murong nagipilo. Kaya pagkikay mong naong ito ganiya pagsulti niyong Ken? Tubig ka. Ara. Ikaw kuno'y basa ini. Saan may akong basahon? Ang gisulti ni Kent karon. Saan may gisit? Anong gisulti ni Ken karon? Ni prangka siya nako, dili siya musugot nga ma-in love si Hans kang Ayasa. Ngano man kuno na, ha? Saan naman taon kagaway? Kaklaro na, ha? Kaklaro na, wa ka kagits. Di siya gusto nga ma-inlove nga iyang maguwang kang Ayesha. Kay love man niya sa Ayesha. Unsa? Nakita bitaw na ko gaw, kung unsa ka pinanggan ni Ken si Ayesha. Siya ang protektor ni Ayesha, di ba? No. Yes! James, kinahanglang makauyab si Ayasa. Magkauyab sila si Hans o si Ayasa. Unsa naman taon ni? Abinag ako ang gusto ni mong mauyam ni Ayesha. Si Hans, anong gusto ni mo? Bisan hain ninyong duha. Pero, mas dunay chance nga ipuli ni Hans si Ayasa kang Kara. Salamat nga nakahuman gyud ko kaon. Nakaligo pa ko. Anya, wag yapon man na mag-Sir Hans na ako. Pero, ano kung siya manungak na ako? Hala,
Lawa na. Wa ba ka maglaslas yung pulso, no? Agoy, doon na rin ba ko nakitaan sa Facebook na naghikog tungod sa gugma. Kailangan mapugan ko si Sir Hans sa doon niya huna-huna. Uy. Nagkaon pa rin ka, sir? Gano? Nagtuo ka naghikog ko? Ala, maya ba di mo man nag-answer? Nakatagan lagi ka sa huna-huna. Nagdali kag sud. Wa ka manuktok. Ay, di ay no. Bitaw, sir, uy. Mabitaw na ko huna-huna. Nahilo mong kag taas-taas ng mga oras, good. Ipusan akong kinaan. Ay, salamat. Nahurot gini mo akong gida. Limpihon niya akong kwarto. Daan pa ko. Tibuok kahapon na sa ko din sa imong kwarto. Suman? Reklamo ka? Ay, sir, uy. Ako mo gining trabahoon. Oh, lihok na. Ingon bitaw ko nga malihok na ko. Ay, salamat. Nang managid ko og labay sa mga buak sa kwarto ni Sir Hans. Hala? Ang swing. Hindi ka tayo na mga sagdot ng bagon-bagon, uy. Ako na nilimpyuhan, uy. Ano niya magkastuyo? Hi, Kent. Naglabay ko sa mga nabuak sa kwarto ni Sir Hans. Kumusta naman siya? May kalma naman. Luuya sa swing, oh. Wala matiman. Sila si Kuya ug si Kara ang tiglimpyo din eh. Kaya ganahan kay si Kara ng swing. Ganahan sa trabaho kong swing. Ayesa, muhangip ko ni mo. Unsa man na, Kent? Ayaw buhi si Kara sa iyong pagkatao. Ha? Pasagdantang mahanaw hangtod sa hangtod ining paya ang hanumanan ni Kara. Ayaw sunda ang gusto ni Kuya Hans nga mahimo kang ikaduhang Kara sa iyong kinabuhi. Kent, Dili mo balinaw ang kinabuhi ni Kuya Hans kung padayon ka musunod siyang gusto. pero dili man sagud ako siya mabalibaran, Kent. Makahimo lagi ka, Ayesa. Tuo lang ako. Dili makaayo nato nga makabiling ulipon sa kagahapon uban ni Kara. Maayong pagbaminaw sa Lex Pinon. Unsa mo kasuod ni Kara, Kent? Ha? Matod ko. Unsa mo kasuod ni Kara? I love you, Kara. I'm sorry, Kent. Pero, dili na ko mahimong tugbangan ang imong love nako. Kay si Hans ang akong gimahal. Og siya ang gusto kong ikauban hangtod sa akong pagkatiguang. Unsa minahan ni Kuya Hans nga wa nako, Kara? Dili mahulagway sa pulong ang tinuod nga gugma, Kent. Ayaw ka pala ka. Gwapo ka. Makakita ka ng babae nga imong mahalon. Ug mahalon sap ka. Kent, nakabati ka sa akong pangutana. Matod ko, unsa gyud mo kasuod ni Kara. Suod ning higala. Ug mahal na ko siya. Mao ba? Suod ay mong higala? Parehas na to? Parehas na to. Pero ako ang unang nasuod ni Kara. Kay classmate ni. Og ako ang nagpililan niya kang Kuya Hans. Mao ba? Maayo kayo wa ka ma-inlove ni Kara. Sa sinugdanan. Pero nawa raman. Nawa? Kalain ko di mo nga ma-inlove. Mawa raman. Ako na siyang gihatan, Kuya Hans. Ha? Ang ayesa mag-ilison ako ha. Kaya gisingot ko. Basta mao na to. Ayaw padaog-daog ni Kuya Hans. Okay? Ay, gabala ka. Ipaniguroin ako ni mo nga dili ko mapatay ni Kuya Hans ni mo. Kana ba? Kana, smile ka. Kana smile, mao ni makapabuhi ining baya. Mo ba? Tambal ang katawa, Ken. Mao nga, maninguha gyud ta, nga mukatawa ta bisan pila ka minuto sa usa ka adlaw lang. Sige na eh. Mag-ilison ako.
Kana ba? Mapahiyungon na ka. Dili na mo sulod ni kay Hans ni mo nga. Nagmuro na lang ang naong pirmi. Hakuna Matata. Ha? Unsay ako naman, tata? Boti pa sabot. Be happy. Uy ka bala ka. Ikaw, good. Sige ha. Ako nang atimanon ang dragon. Kisi dragon. Sige Hans ni mo. Amo mo, mabatian gani ka. Tinuod mo sa good gumuro na siya dragon. Sige lang pangus mo. Kana ba? Katawag yun. Ano dili ka mahimong... Oh, unsa masag ko? Ha? Ano dili ka mahimong tabiling green. Tabiling green. Sipat ni sa Yesan. Lahat agad siya sa mga babae. Kaibisan ko, napasakit na siya. Sige, lagyan po si Kiat. Ayesa, walang kamay bao. Kung unsa ka na, importante para nako. Lord, please, si Ayesa na unta ang babae nga imong kitagana para nako. Pakyas bang ko di kara. Ayaw na intaon ko pakyasa ining Ayesa. Hello? Sir Hans? Okay ra ka kon musod ko? Sod. Okay. Naglingkod siya tubangan sa bintana. Sir, akong ilisan ng hapin sa mong kama ha. Pasag din na diha. Uy, naman din akong karton sa ibabaw sa kama. Sir, mugawas lang una ko. Ayaw na. May isubo ka na ko? Ablihin ang karton. Kining niya sa ibabaw sa kama, sir? May lain bang karton? Oh, ingon bitaw ko nga kining niya sa ibabaw sa kama. Oh. Uy, buda man ang sud ini, sir. Sulod na. Ha? Magbuda ko, sir? Bungal ka? Isulob ng Buda. Ayaw lungkot ko singkahi. Alangan, balik-balik kung pa mong kuno magsulti. Sige ko, nakasabot na ko. Ako ning isulubang Buda. Nakaw na. Huwag balik din ha. Kung masulob na nimo. Apil ang taas nga sapatos. Okay. Mag-model na sad ko? Ano pa sigtabi diha? Gawas na! Yes, sir. Perfect ang sukot sa Buda sa akong lawas. Mura manig para ako. O sa makay plano ni Hans karon no? Magsuloban ko og Buda sa adlaw sa iyon tang kasal. Ako niya ning huwaman Buda ha, kung kaslon ako. Pero, kang kinsa masad ko ikasal. Okay. Sapatos na lang ko. Ay, matulog ko na butang sapatos, ha? Unsa ba kaya akong buhaton? Arong buhian na ni Kuya Hansi Ayesa. God, tudui ko sa angay na kong buhaton. Please. Kent, Oh, Claire? mahimong musod? Niya na kasasod. Unsa pa mahimo na ko. Nagkinahanglan na og asawa. Nagkinahanglan kag asawa nga makaatiman ining imong kwarto. Sa una, so pata magbuwag, ako ang tiklimpyo na imong kwarto, di pa? Milabay na to, Claire. Mahimo man gihapon nga ako ang manglimpyo karon dinhi. Claire, lahi ng panahon karon. Nahibaw ko. Niubos ng imong gusto sa usa ka babae. Mas ganahan ka og mga ubos, like katapang lang, mga way klarong address nga babae.
May anhi ka ba aron insultohon si Ayesa? Ah, uy. Nianhi ko kay nag-pack up mi og sayo. Pero gusto pa ko nga magdugay dinhi. Pack up naman ka mo. Pwede na ka mo paulit, Claire. Kent, di na juga ganahan nga mutanaw na ako. Claire, nahibaw gyud ka nga dili na ta magkasinabot. Useless kung mag-uban pa ta og pila ka oras. Di na kita makasinapot kay gusto man ka nga mawa ko si mong kinabuhi tungod ni Ayasa. Pero, okay lang. Higala man ako siya. Nahibaw ko kung unsay tinuod mong gibati, Claire. Ug makaila kung kanus ka magpakaroing nun. Dili nimo higala si Ayesa. Imo siyang kaaway. Kent, Dili na ta magdrama, Claire. Nahibaw ko kung unsay imong giapas. agod sa mo kuno ang akong giapas. Nga mabalik sa naandan ang tanan. Bahin itong duha. No, Kent. Dili sulagma kining project na ako nadawat, Claire. Nahibaw ko nga ikaw ang nangita og client para nako. Aron anhi ka makashooting sa mong bahay. Claire, nahibaw ko nga buhaton nimo ang tanan aron makabalik ta. Dili tungod kay na in love ka pa nako, kundi gusto lang nimong ipamatuod nga makuha nimo ang tanan nimong gusto. Nganong insultador naman kaayo ka? Tungod kay nagtuo kang importante ka pa sa akong kinabuhi. Pwes, sultihan ti ka, Claire. Dili ta ng butang nga gusto nimo kuhaon, imong makuha. Kent. Sir, ang ayang din mong boda, no? O, sabi akong buhatan ron. Imo kong picturan? Sige. Mapasok ko si mga tabangan, ha? Pagpuyo. Okay. Magpuyo, good. Sir, anong may tutukan ako? Mahal, tanawan na niya sa magasin. Uy, buta mo nas kasal, mahal. Nindot kayo, no? Kung makaunawa na gani ka nga pakaslan ko, kini ang akong gusto nga buda, ha? Unsa? Kasiksi, ana? Oh, di pa ka, ana? Doon na kay sexy nga bride? Pero, murag, siksi rin ka na para nimo eh. Oh, okay. Ikaw na lang ipagbuot, mahal. Dog Hans, niya may ki-deliver nga box dog para imo kunon eh. Taguan na ng imang, ha? Kay Buda na ni Kara. Unsa? Uyang ka dog taguon man. Basta lang. Taguan na, ha? Kay ako na i-surprise ni Kara. Uy, hala, magminyo na mo ni Kara dong Hans. Unang, nagplano na ganay ko nga mo propose niya. Ug unya, human ako og propose. Ako daw ipakita niya kanang Buda. Uy, kalain. Imo siya pasulupon og puda nga wa siya mahibaw. Nakasiguro gid ko manang imang nga ganahan gid siya na maong Buda. Muna iyang gipangandoy nga Buda nang. Namatay si Kara nga wa siya may bahay na ng maong Buda. Ay, sugod sa kulpa ko ini. Miyas ko tamo sa nis kamatayo ni Kara. Maayo tingali nga ako na ling kumbuon, Sir Hans. Ayaw! Ha? Sige, dili. Dali naman sa kong hangyoon ba? Nahibaw ka ba? Wa pa. Sige, padayon, Sir Hans. Sorry sa pagtubag dayon. Sorry. Lingkod ha. Okay, sir. Malingkod ko. Unsa man ako paglingkod? Hangtos paglingkod. Di ka makamao? Kuan ba? Kanang... unsa man ako sa paglingkod nga mura ko og si Kara. Nag-ingon bagod ko nimo nga sundo nimo ang liningkuran ni Kara? Okay. Ako na lang liningkuran. Kabadoy gid mo liningkuran eh. Unsa taman kung badoy kog liningkuran?
Ako may lunin kuran. Dili man ni imo. Tabian na gini mo. Pagpaminaw sa Na ako'y Lex bakba. Pinos. Oh, matabi gud ko. Ingon ini gidi ay. Ang mga problema akong dako ta. Unsa may akong buhaton. Para magkasabot na mi si Kuya Hans. Ay. Hello? Kent, anong kiingon mo ko ni mo, ini? Claire, wa pagit ka makasabot. Kapila na ako gabalik-balik ni mo. Tanan na tong gusto, dili na itong makuha. Ug mauna ang sakit na kamatuoran. Sa uwi na lagi, dali ramang kang maulian kung buwagan ta ka. Lahi na ko sa una, Claire. Lahi na ang dagan sa panahon. Lahi ng sitwasyon. Ug mayo nang mahibaw ka na kung makasa-kasaw sa katao. Doon na yung kay paabuton nga baos. Sobra naman ning imo pagbawas na ko, Kent. Dili na ni baos ang ako, Claire. Mauna gyud ang tinuod nga sitwasyon natong duha. Mag-iyahin kag sulbad sa atong problema. Padayon sa unahan nga wa nako. Bye. Hello? Hello, Kent? Hello? Daw! Daw! Saan naman daw? Lagi, uy! Saan ka? Uy, sa taon ka. Uy, mahurot taon. Ikabuha ka itong mga baso, mga kanana na nun. At itong mga flower base. Dili yung sila kalakihan mo ka. James, dili na gid si Kent na ako. Hey, taan ang kunmiingon ni mo, anagaw nga wa nagigay paglaom ng Ken. Tunog na inuin. Dili ko! Dili ko! Si Kent ako! Sasay! Oh, Sir Hans. Dali pa ka matug. Ablihin ang kabinet sa ubos. Unsa naman si buhaton na to, Sir Hans? May gibuhat ka ba? Oh, wa di ay. Hindi di buhat yung maglingkod, no? Uy. Hala, mga ilim nun man lagi ni. Red wine na. Magpili ko sa. Ablihin. Hala, imo kong hubgon, Sir Hans? Uy, ayaw lang intawon ko paim na, sir. Uy, na, magmahay gud ka kung imo kong paim nun. Mas magmahay ka kung dili ka mag-abli ko sa red wine. Lihok na. Ayaw pagtanga diha. Ay, oo. Ay. Niyan ako'y napili, Sir Hans. Pagkuha og basos kusina. Huwag ipisin ang red wine. Oo, sir. Katanga gini mo eh. Ingon bitaw kong tanga ko. Kabuhiun mo kung makabati ko singka ni Sir Hans, uy. Ay. Permi na tang masiging-siging anong kinabuhia, uy. Magkuha na akong baso, uy. Pila man kapasok kong dadon, ha? Usa o duha. Pero, umasab ingon si Sir Hans kung naduhang akong dadon. Usa na akong dadon, uy. Kay sira may mo inom. Unsaon mong baso, Isa? Ay! Kagang ni mo, uy, Kent. Ikaw ba pirmi na lang yung kaingon, ana, ay. Mutunga lang kagkalit. Ikaw mo rin naa sa suok. Oh, uy. Nag-inom sad ka? Tubag ako. Unsaon mong baso? Da. Mainom tingali grad wines ko Hans mo. Nag-abli siya red wine? Mm. Ayaw pag-inom, ha? Di ko mo inom, uy. Magmahay gud mo kung makainom ko. Monsam day ka kung makainom ka. Secret. Maawaw ko. Sige, uy. Balik ko na ako sa kay Hans ni mo. Unsam kay plano ni Kuya Hans nga mo inuman siya. Kinahanglan may laing yun yung kauban na ni. Katabang na magkabantay ni Iyesa. Niyan ang baso, Sir Hans. Anong sa naman kabaso imong da? Ha? Kaya ikaw naman mo inom anong red wine. O kinsa nag-ingon nga ako rin mo inom?
Kiti mo kung inom. Mong sa usaragit ka basong akong gida. Paniguro lang ba nga, dili ko makainom. Kay na, lain ra bagi ko kung makainom ko. Sige na. Ablihin na ng red wine. Ug ipisa na ng baso ng dani mo. Okay, uy. Katuman din ning, kuan, cork ang takob. Na-call ko pinas sa sul sa cabinet. Ablihin na ng red wine. O pag-ipis. Unsa man kay gibuhat ni Kuya Hans kang Esa? Unsa ka? Kung manuktok ko, ug akong susiyon. Pero, tingalig mo samot ang kasuko ni Kuya Hans. Mauna-unta karon ang adlaw silang kasal ni Kara. Uy. Mura manig dugo, uy. Niya na, sir, nakaipis na ko. Im na na. Ha? Uy, di ko, sir, uy. Red wine na na. Inom na. Ha? Pero, di lagi in town kung inom. Inom. Oh, inom good. Kaisog ba ini? Uy, pait kaayo. Ewan sila tamis ang red wine. Nganong pait man lagi ni sir niya isog pagyod. Ike nagpili, ana. Og dili ako. Hala, no? Dala sa di red wine nga isog? Ano ka pa si reklamo diha? Oh, may mabito ko hindi ko reklamo. You're the boss, Sir Hans. Naibaw ka ba kung unsa rong adlaw? Sabado, Sir Hans. Naibaw ka kung unsa okasyon karong adlaw? Ha? Oh, kuan ka ng kasal na unta karon ninyo ni Kara. Ug unsa ka sa hunahuna mo ang sitwasyon karong adlaw? Kung wa pa mamatay si Kara. Oh. Tubag. Usa kay nagtabo din ni karong adlaw kung buhi pa si Kara, ha? Kuan, daghang tao tinhi. Bisita, og malipayon si Kara uban nimo. Ug malipayon unta ko, di ba? Mahal! Ay, akong asawa! Ug hindi ta makalasahon nga ako ta magkangasawa. Nalipay ba yun ka, mahal? Happy kay ko mahal. Nakasiguro ko nga milanog na unta karong dinhi sa kwarto ang katawa ni Kara. Ug ako na untang labing malipayon karong gipiuna. Tungod kay kasana namo ni Kara. Sir Hans, dili na lang ta maghisgot niya. Ug ano di man ka gustong hisgutan siya? Nakonsensya ka sa imong gibuhat? Kuan mong good siya, kanang... Paitagit ni red wine na, oy. Naibaw ka ba? Kung asa unta mi mag-honeymoon? Asa man, sir? Mga tumayog isla. Isla nga mingaw. Kay gusto ang adventure si Kara. Mahal, ganahan ko og isla. Mao ba? Di ka mahadlok og ukoy. Mga gwapo man kuno ang mga okoy sa isla. Mas gwapo pa nako. Siyempre, mahal. Dili ka matupngan. Kay mahal man ta ka. Daghan mig mga plano human sa mong kasal ni Kara. Ha? Inom! Sir, nanginit naman akong aping, sir, uy. Inom! Oh, inom good. Mo inom ba sa ang imong mahal nga si Kara, Sir Hans? Dili. Imo di kong gikabuangan. Halayan ni mo, Sir Hans, uy. Gi mo man ako nimong kalingawan karon. Inom.
Put na ng sus sa butilya. Oh, inom good. Giharok naman guna nimo ang butilya, Sir Ridwen. Ingon makahot doon. Oh, Nabuang na ka? Sige naman ko katawa diha. ingon bitaw ko ni mo. Mabuang ko kung makainom ko. Noon sa mga sa Iyasa, nagsikim sa katawa. Mura ba rin nahubok? Nagsigid siya katawa. Sir, tarawa, sir. Oh. Happy na ako mahuyo sa kabutilya red wine. Iyabag ka man ko makainom. Ingon bitaw ko ni mo. Ay, nga tawa ako kung makainom ko. Ay, Nita. Halimutan may budang ako gisulob, eh. Ako yung ihubuon, ha? Unsa? Init niya ko lawas, sir. Pagpaminaw sa Lex Pino. Aysa, ayaw. Ayesa? Kuya, doon saan mo si Ayesa, ha? Ha? Ayesa, dali. Gawas. Anong imo man ang hubuo na imubuda din, ha? Dali nga. Wait a second. Kuya, dili kong sugot ka doon na kay daotang buhaton ni Ayesa. Uy, tamo pag-away, uy. Pasagdian na sa Aysa diha. Dili, kuya. Dili mahimo nga ako sa masagdan. Musupak ka na ako nga imo magwang. Oo, kuya. Tungod kay dili tanan nimong buhaton. Husto. Nalimot ka sa imong gisaad sa masakiton na to kamahan. Sundon mo ang tanan kung imando nimo. Kay imo ko magawang. Sundon ta ka, kuya. Kung naa ka sa hustong pangnauna. Karon eh. Buang ako para nimo? Ha? Ken? Oh! Nabuan na ka tungod sa imong gugma sa patay ng sikara. Nabuan ka na! Og dili ta katugutan nga buhatan og dili maayo sa iyasa. Ay, Jesus. Ayon sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jilerica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Pagpalihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.